Pagtanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan may ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y hagkan at yakapin. Hanggang pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya'y ibigin mo? Kung maputi na ang buko. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay Ma'am, nagipa-deliver diri sa ma'am. Imuha man daw ni honey. Supabid, ma'am. Supabid. Ikaw nag-order na ni sa Imcor, ma'am? Ikaw nag-order na ni sa Imcor? Dili ay, unsa day na? Wala, imuha man ning kuan order dito sa Imcor. Among gatod. Kain ba? Kabalugan ka. Birthday na karon. Birthday ni mo. Birthday ni mo. Nay, paniod to dira. Wala. Nanay ko niya, ma'am. Nanay kay radio dia. Ha? Andam na imong paniod to. Wala pa dyan, sir. Ang labak ko mo gani gusa. So Siguro ginaguluhan kag supabed. regalo si mo ni ba supabid sa imong birthday. Sila, tanawa lang sa ma'am. Puti na rin, sabay tayong mangangarap ng nakaraan. Surprise! Happy birthday! Asa nagikan, ma'am? Sa pambata. Dili lagi to, mao. Nandili mo? Oo. Kaya talikod lang. Balo na daw ka ani. Karon ako. Follower ka, ma'am? Ay, cake. Follower ka, ni? Nakatawa sa kanamo happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy, blow the candle. Happy birthday. Oy, karon. So, nasa yung Kalitan mo po tayo, oy. Nasa yung message, ma'am. Ana siya. Happy birthday me. Enjoy your day. Even if wala ko karon nga day. I hope happy gihapon ka. Bisag wala ko kauban sa mga bata. Ang ako ang wish nga ang iyong wish i-grant sa ato ang amahan, si Lord. Mubawi lang ko o makauli ko o unta nag-enjoy ka sa ako ang gamay nga pahalipay. Love kaayo ta mo, Mami Derl, FJ o AJ from Don Pepe. Salamat. Okay, so unsay message mo kay Sir, ma'am? Salamat. Salamat kayo. Wala ko nag-expect ani. Pinakugunsan ni pero pagkakita na ko sa sakyanan brag na ko yung idea. Salamat. Wala jud ko nag-expect nang labara jud ko. Then unya pang hapon akong kuan unta dito sa balay sa akong mama kay kami naman tulo dira. Then salamat. First time in the history. Dugay. So basta mo lang. Salamat. Love you. Happy birthday. Napo din. Maligaw!